Makishoot. Try naman yung makishoot mo ang buwanan sa kuha na YouTube. Nakita kong tinuod ba. Dog naman. Sampak rin. Dah, makishoot. Metronik. Ito yung sounds. Sunugon na to ah. Uy. Sunugon. Tatak man. Electronics rin. Ah, bilit. Kasi di po ko master rin kasi. Pero mag-abot pikas. Ada lah siguro mo kuan. Musubay ra gyapon na siya. Ha? Musubay ra gyapon, sakto ra gyapon na. Dali mga isip. Atong tingan. Okay. Oh. Okay. Okay mga isip. Di na ta. Di na ta ang mga isip. Di na ta palit ng mga pamilya. Ano kung kaargan eh? Ningin. Pero, Ako na mo repair. kaya pang na kay Sandiringan. Ah. Bira. Repair na. Oo. Asa may gisolda mo ani? Juhon mo sa mga Okay na. kapila mata Jis. Sampol pa mo na. Nagkana pero no. Ano? Dahil mo na repair usa kala mo mo sila. Oo.